Magstorya sa ko diri, magstorya sa ko tagtarong. Di na lagi ko. Natagam na lagi ko sa una. Unsay natagam ka? Mao gini gibot sa akong ex na ko sa una. Di ba ko nimo ex? Ay ni pareha kay lahi mi. Oh, lahi mo. Pero pareha mo pinuhatan. Mara yung dibalik akong past. Di ko nimo past. Ako ang imuhang present. Ug labaw na sa tanan. Ako imong future. So please, ayaw na ko ikumpara niya. Kay sakit na kayo sa akong part. Okay? Okay. Ugwa na sa dyan ko'y plano mga taglain. Masari kayo sa kong ex. Igit! Shout out to Jala Andalino, Yuri Munoz, and Jubilee Madolin. Comment past for a shout out on our next video. Hey guys, it's me, Dodong Dave.